Touchdown! Naa na ta karon diri sa may Hara Rubina del Dios Grape Farm. 1 hour nga biyahe, nakaabot ra gyud mi, no. So, karon kung nangutana mo kung asa gikan ang word nga Hara Rubina, matod pa sa tag-iya, gikan daw ni kang Mama Mary daw. Latin name daw to. Kumo siyang Hara Rubina. Pero ang pangalan sa owner si Ma'am Louie Opunda. So karon, i-tour ta mo ha, tong sudlon. So nasa sila stage 1 diri, court, playhouse, night night cafe every Sabado. Grabe kaluag. Stage nila pagsulod nimo, pabuon ka nila diretso og basketballan, nay court, nay stage. Pwede ka mo kanta dadto. Nay karang pangbata na dulaanan. Na sila pang coffee house. Hara Coffee. Summer vibes, just let it flow. Dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand, it's so sweet. Summer days can't be beat. Pagsulod ninyo dire, Grapes Farm diretso bay. Welcome to Hara Rubina Farm. Palm tree swaying, breeze so light. Party all day. Ayun, saka ta. Wow, the best kayo. Look at the view. Time check, it's 4 p.m. in the afternoon. Pwede ka maagi dito sa ubos. Pwede mo dito sa taas. Dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand, it's so sweet. Summer, Another videokehan diri, guys. Wow, sabi ka na isang view. The music take control. Feel the magic in your So duha na, una dadto tapos diri kadua. Ang sa ubos ani lang resto eh napag yung another rest ana videokehan. Hey, dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move. So mo sa ubos resto nila. Sun and sand, it's so So diri third nga videokehan. Days can't be beat. So mo lang i-house upat ka buok. 1 800 pesos lang daw nila per ano per a house. 1 2, so 3 and 4. So mo ni among area sa among i-house. Oh, mo ni sulod silang i-house. Oh, actually humot kaayo sa suga diri. Ah, wala na ko pasiga, humot kaayo. Lami kayo. Murag pagkaon. Oh. Hindi na mo kailangan magdala og kanang coat, habol. Oh. Tugnaw pag diri, tugnaw. So diri among i-house. Kung magsugba-sugba mo, okay kayo diri, nahilutoanan. Oh, di ba? Tuanan, sugba-sugba mo. Mag-retreat, fights kini diri bay pag mag-retreat mo, grupo-grupo, fights kini diri bay, sulit kay bay. This one is another grapes. Oh, luag kay diri, gabi ka luag, guys. Grapes. So kani siya man sa ubos agion. Di ako naagi sa taas ganina. So karon diri ko moagi sa ubos. So mo ni lang main grapes farm. Kani daga nagbunga diri oh. Ano yun? Ano? Sun is shining, sky so blue. Limoncito dayon. Feel the ocean, just me and Ang ilang bag-o nga gitukod ang kabana. Tulo ka buok. One, two, three. Mo nila kabana. The sky. Dance, dance in the summer heat. Feel the rhythm, move your feet. Sun and sand. Wala pa gi-turn on ang lights na wala pa nagipandar ka, wala pa may naligo. So, gamay na lang. Tuyokon sa nato. So, kani, pagawas na tani sa mong area. Mga grapes gyapon ni siya. So, mo na ni sa pagawas nga area. Since kaganina, sa kuan mga taniagi sa ibabaw. Feel the sunshine. Feel Dito rin man taniagi kanina diri. summer vibes Mga nakaluag. flow. Dance, dance in the summer heat.